Mga igsoon, maayong adlaw kaninyong tanan. So sa pipila ka mga minuto, mga igsoon, makiguban ako kaninyo. Akong hisgutan o atong hisgutan ang mahitungod sa bautismo, kining baptism. The importance and significance of baptism. Ingon nga mga magtotoo mga igsoon, kinamasayod ta sa pipila ka mga puntos nga anong gibautismuhan ta. Kung nga anong magpabautismo magdita. Well, kasayod ta mga igsoon, pinakaunang butang nga gibuhat sa Dios sa sinugdanan gyud sa New Testament dispensation mao ang pagpadala ni John the Baptist to preach the baptism of repentance. That is according to Acts 10:37 and Luke chapter 3 verse 3. Mga igsoon, kining kamatuoran mangud sa bautismo mao ni siya initiation sa Dios diha sa bag-ong tugon mga igsoon. Sa New Testament dispensation, mao po ni ang nag-mark sa beginning nato sa mga pagpahimulos, sa atong enjoyment, sa tanan nga mga blessings diha sa bagong tugon. Busa mga igsoon, tuguti ko nga magasaysay sa pipila ka mga punto sumala sa pagpangalagad sa atong igsoon, Brother Watchmani and Brother Witness Lee, sa mga puntos may kalambigitan sa bautismo. Si Ginoong Hesus mga igsoon, nasayod ta nga siya a savior of mankind. Ingon nga manlulunga sa mankind ang iyang standing as a man. Sumala sa kamatuoran, naghisgot nga it was fitting for him to act according to God's procedure. Aside man ta nga siya nagpabautismo. So procedure to sa Dios nga dapat niya sundon. To fulfill all righteousness of God. So before God and before men, matuman niya ang tanan nga pagkamatarong. Busa, mga igsoon, kining Kristo, kining Hesus nga atong manluluwas, nagpabautismo siya. Kung siya nagpabautismo, how much more do we who were sinners, makasasala, need to be baptized? So, nanginahanglan kita mga igsoon ini. Busa, makita nato diha sa Matthew chapter 28 verse 19 nga before the ascension of the Lord, after his resurrection, he charged his disciples to baptize people. Matthew 28:19. This charge, money ang pinaka-ultimate nga commission nga gihatag niya ngadto sa iyang mga tinunan. Kini nagapakita ni nga ang pagsangyaw sa ebanghelyo nga walay pagbautismo kulang dai mga isoon. Kay charge man niya baptizing them into the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Well, sa Acts 2:37-38, sa panahon sa Pentecostes, daghag na minaw nga mga katawhan sa pagsangyaw ni Pedro o gitulisok ang ilang kasing-kasing niya nangutana dahin sila unsa ilang pagabuhaton. Unsa instruction ni Pedro mga igsoon, ingon siya, "You should repent and be baptized upon the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins that you might receive the gift of the Holy Spirit." Mauni siya ang iyang instruct sa mga tao na nangutana niya. Busa, kung basahon na to ang John 3:5, nag-ingon may igsoon nga, "Unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God." So kini dayon pag-enter nato into the kingdom of God, kinahanglang day ianak ta dili lang sa espiritu apan sa tubig pod. Mao ni mga igsoon nga gipamulong ni Ginoong Hesus nga ang pagkaanak sa tubig mao dai ni siya ang bautismo. So kining baptism makapasulod dai ni sa tao nga mingtuo ngadto sa gingharian sa Dios, sumala sa John 3:5. Mga igsoon, entrance dai ni nato ning bautismo.
katong realidad sa bautismo ha. Kay naa man puy nagpabautismo nga walay realidad. Unsa man ang bautismo nga walay realidad? Kanang wala nagtuo ni Ginoong Hesus. Kay ang realidad sa baptism, musulod lang na siya sa panahon nga mingtuo ta niya. So mo nay makapadala nato ngadto sa spiritual and mystical union with God. Excuse me. Mo nay magsuon nga kung ang tao buot siya musulod sa gingharian sa Dios, kinahanglan siya maghinulsol. Unya, dili lang kay maghinulsol lang, mutuo, mudawat ni Ginoong Hesus ingon nga kinabuhi, pinaagi sa balang espiritu. Unya, kinahanglan po siya magpabautismo. Mao ni ang pagtapos sa tanang naa niya diha sa daang kabuhatan, pinaagi sa bautismo. Water is to terminate the people in the old creation, and spirit is to germinate people in the new creation. These two main concept together constitute the concept of regeneration. Regeneration is the termination of people of the old creation with all their deeds as signified by being buried into the water of baptism, and the germination of people in the new creation with the divine life as signified by being resurrected out of water of baptism. Without termination, mga igsoon, there will be no germination. Just as the old life of the seed should be terminated, that the new may be germinated. When a seed is buried, its old life is terminated. And when it grows, a new life is germinated. Through faith in Christ Jesus, our Lord, a person is saved. Maluwas na pinagi sa itong pagtuo. But he needs to affirm, he needs to testify of his salvation by baptism. By faith through water baptism. So, outer baptism of water is not our salvation from eternal perdition, but for our testimony, our declaration of God to the angels, declaration to men, and even to Satan that we belong to Jesus. Mao nang nagpabautismo ta. The Lord Jesus himself, iyang gi-practice mga igsoon, nga magpabautismo. Bisan ang mga disciples, in the New Testament believers, the New Testament believers mga igsoon, nagpabautismo. To believe and to be baptized are two parts of one complete step for receiving the full salvation. Mark 16:16. Ang mutuo o magpabautismo maluwas. So, kining pagbautismo mga igsoon, kung wala pagtuo, empty lang na, ritual lang na siya. So, ang pagtuo po, kung wala pagbautismo, inwardly, na-save ka, pero wala kay outward affirmation. Wala kay pagpahimatuod sa pagtuo na dili makita sa imong kaluwasan sa sulod, dili na siya ma-testify at atubangan sa mga tao, sa mga anghel. So, kining duha, mag-uban gini, na kay pagtuo, na kay bautismo. Ang tubig mga igsuon, mao ni pinakasintro nga konsepto diha sa pagpangalagad ni John the Baptist. Apan, diha sa pagpangalagad ni Ginoong Hesus, ang pinakasintro pod, mao ni ang Espiritu. Busa, si John nagbaptize siya sa mga makasasala nga naginulsol diha sa pinaagi sa tubig. Unya, si Ginoong Hesus nagbautismo siya sa tanamituo niya diha sa balaang Espiritu. Sumala sa Mateo chapter 3 verse 11. Ang outward practice sa water baptism mga igsoon, mao na siya ang negative side kay mao man ay paglubong sa makasasala diha sa tubig. On the positive side, kining affirmation sa inward nato nga realidad sa atong pagtuo, realidad of the spirit, mao na siya ang usa nga mingtuo nagapahimatuod
sa realidad sa espiritu mga igsoon nga iyang gidawat si Ginoong Hesus pinaagi sa pagbautismo. So mao ni siya ang kahimpitan yun sa tuluosa nga Dios nga ang bautismo makapahimo nato nga mga magtutuo nga musulod sa organiko nga pagkausa diha sa atong Dios. Busa kining name mga igsoon nga gisgutan sa Matthew 28:19, baptized into the name of the triune God, Father, the Son, and the Spirit. Nagdenotes ni siya og person, persona. To be baptized into the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit is to be baptized into the person of the triune God. The preposition into, nag-indicate ni siya nga to be baptized, that the baptized is one, that the baptized one, kining gibautismuhan, madala siya ngadto sa organic union with the triune God. Now, pinaagi sa bautismo ang tao mga igsoon nga naa sa gawa sa Dios, maunsa man, mabutang siya diha mismo sa tulo usa nga Dios. Be put into the triune God. Morning, sa Romans 6:3 to 4, ang pinaka the best nga palagianan alang sa usa ka makasasala mga igsoon aron makahunong sa pagpakasala morning nga i-terminate yun siya morning ang makasasala kinahanglan siya ilubong episode 1 unya sa Greek word bangod ang baptism is baptizo ang baptizo nagpasabot na siya immerse so sa dengi i-immerse ka ngadto sa tubig gilubong ka sa kamatayon ni Kristo. Ang daan nga tao, diha sa daan nga kabuhatan, uban ay mga sala, ilubong. So sa diyang mo, hawas ka sa tubig, ikaw nabanhaw sab, uban ni Kristo. Sa mata sa Dios, nahimo na kang bagong tao, diha sa bagong nga kabuhatan. Therefore, makalakaw na dayon, diha sa newness of life. Ang tanan nga mga magtutuo ni Kristo, bisan pag unsay rasa, nationality, social rank mga igsoon, kinahanglan mabautismuhan gyud diha sa espiritu, diha sa usa ka lawas. Makita na sa unang Korinto 12 ngadto sa 13. Oh, 12:13. Chapter 12 verse 13. So, ang water is the symbol of baptism. And the Holy Spirit is the reality of baptism. So, ang realidad, ang Spirit yun, mga igsoon. Kining water baptism, mani siya ang makita na ito nga, aspeto. Mani ang pagpadayag, ang testimonyo, testimony, sa dili makita na ito nga bautismo sa balang Espiritu sa atong sulod. So, kung walay water baptism, ang baptism sa Holy Spirit, mura ni siya abstract. Kay wala may pagpadayag. So, kining water baptism, makapahimo ni siya sa atong espiritu nga nadawat nga mahimong tinuod. Kay kung walay Holy Spirit, vain man ang baptism. So, empty ra na siya, ritual ra na siya. So, kining baptism, naghulagway gini mga igsoon. Kung pasaw na itong 1 Corinthians 10:2, naghulagway ni siya sa dagat. O sa cloud nga ang children of Israel gibautismuhan. Sa Old Testament people, ang mga katawhan, mga igsoon, nabaptize punto sila sa ilang kapanahunan. Unya, ang ilang pagkabautismo sa cloud, nag-signify na siya baptism of the Holy Spirit sa atong kasinatian karon. Unya, ang ilang crossing of the Red Sea signifies po na sa water baptism. So kining bautismo nag-deliver ni siya nato gikan kang Satanas o sa iyang worldly power. Sama sa crossing sa Red Sea, nag-deliver na siya mga children of Israel gikan sa evil power of Pharaoh and the tyranny of Egypt. Busa, bisan tuod ang mga children sa Israel mga igsoon, nag-apply na siya sa blood of Passover sa lamb. Na naluwas na sila sa Dios gikan sa paghukom. Pero kinahanglan gihapon sila nga mutabok sa pula nga dagat for deliverance.
So, sa samang pagkaagi, nadawat na nato ang Ginoo. Namatay na siya alang sa atong katubsanan. Pinaagi sa dugo, mga Ikson, nga giula sa cross. Naluwas ta. Gikan sa paghukom sa Dios. Apan, kinahanglan ta nga mabautismuhan. Aron, nga ma-deliver ta, gikan sa usurpation of Satan and the world. So, ang 1 Peter 3:20, nga to sa 21, nag-ingon, nga while the ark was being prepared, entering into which a few, that is 8 souls, were brought safely through by water. Unya, which water as the antitype also now saves you, that is baptism. So, 1 Peter 3:20 to 21. The words brought safely through by water, nag-indicate ni siya mga igsoon na kinidang tubig may palagianan sa salvation. Ang tubig mga igsoon, pinaagi sa tubig, moni siya ang separating power that God saved them from the corrupted generation. Throughout them, kini mga igsoon, nagdala nila ngadto sa bag-o nga kabuhatan, ano, na bag-o nga kaliwatan, new age. So, moni siya ang separating power that God saved them from the corrupted generation and brought them into a new age. Baptism is typified by the water nga sama ni Noah, mga igsoon, o siyang pamilya nga ni pas sila ni adtong tubig. Ang Biblia nagsulti nato nga ang baptism is typified by the water through which Noah and his family passed. The Bible tells us that the passing of Noah's household of 8 through the flood by the ark was a type of baptism. Hulagway to mga igsoon. Water baptism separates us, those who have entered into Christ as the ark by faith, from the world in which we formerly lived, so that we may be delivered from this crooked and perverted generation and be brought into the new realm of resurrection in the new creation. 1 Peter 3:21 says, when we are baptized, our conscience no longer condemns us. Hence, we are full of peace, we are full of confidence, and that our sins have been forgiven. That all the problems we have with God have been solved. And that we have been organically united with Him. Once a person has believed in the Lord, he must be baptized immediately. Tulo ka libo ka mga kalag. Ngaming tuo panahon sa pagsangyaw ni Pedro dito adlaw sa Pentecostes. Diha-diha dayon anang adlawa, gibautismuhan sila. Kung basahon nato ang Acts 2, versikulo 38 ngadto sa 41. Si Pilipi mga igsoon, gibautismuhan dayon siya, diha-diha dayon. Sa panahon nga ni tuo siya sa sangyaw sa usa ka yunuko samtang nagsakay sila sa chariot. Unya, ang jailer, ang household niya, were all baptized after they believed on the Lord Jesus. At that very hour of the night, nagapakita nato mga igsoon again nga baptism gipraktis nila immediately after someone believed. Dili na siya ingon nga daghan pa kag regulation, daghan pa kag ritual, doctrines ipanghatag before siya i-baptize. The moment nga ni-believe ang usa ka tawo, immediately kinahanglan siya mabautismuhan. Sumala sa Acts 16:31 paingon sa 33. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household. Mga igsoon nga kining bautismo mga igsoon bisan asa ni nga lugar. Basa na itubig nga pwede ta ilubong, pwede ka dito bautismuhan. Si Pilipi, gibautismuhan sa Yunuko. Kanito o siya sa Ebanghelyo. Niya,
Diha sa dalan, nakakita silag tubig. O, oh, naitubig. Unsay nakaulang sa akong pagpabautismo. Basahon na to ang Acts 8:36-38. Unya, si Juan mangigsuon, nagbautismo po siya sa mga katawhan diha sa Enon because there was much water dito nga dapit. John 3:23. So, katong wala pagid na proper ang ilang baptise mangigsuon. Not properly believed in the Lord. Nanginahalan po ta nga makorrected ani nga baptism. Kinahanglan nakakipagtuo. Kinahanglan ilubong sa tubig. O matuman nato maigsoon ang all righteousness atubangan sa Dios o atubangan sa tao. Inatunta maigsoon nga nakuha nato ang mga puntos mahitungod sa bautismo. Importante kayo kay mo ani ang pagsugod sa atong mga kasinatian diha sa iglesiahanon nga kinabuhi. Amen.